Uli na sa mong kung utol. Utol lang pinagagwapo. Oh, sus. Ida. Wala pa. Pauli na mga katil. Magkanagapon nga ito, content talaga po may sa video call lang ako mga katin. Ano? Utulo? Muna yung mga driver ron. Muna yung mga driver ron. Wala po nga sila klase. YouTube ng mga kuhan ganyan. Sige na, babay na. God bless. Hi kami mga katiil kay bili na mong sakinan dito sa dapano. Kaya walay kaparkingan dari. Ay na, kaparkingan, maunhan man. Pwede rin datang dari oh. Oo. Malang ham kaning butang. Sila. Suyok siguro sa pilo. Pili na, no? Uyag butaw. Namang sakyan ng katilo. Ito kanang pula. Oh. Sulod abang katil siya. Nagsar na beta makasakay ang sakyanan. Ikan kayo. Oh. Okay. Pundasyon no. Hindi ko kasi lilo karon. Hapit sa Mirisa guys, ano mga katil kay Sulaymig sulod ning Gaisano diri sa tubod mga katis. Ito ko kasulod ng Gaisano sa kapag. Kay karon pa ko ka ani diri dapita. Abot pa akong kauban. Parking pa ng sakiran mga kapit. Gawas na akong driver. Miyagi mga kapit.
Pasulot, sulot tayo bidara. Magpa, masada. Sulot ako ni. Tawa rin, sulot mo ng hotel. Di ba, ika-anak mo ng hotel ko kanang daya. Puot eh. O ano eh, guys, ano diri sa tubod mga katil. Karo pa ako kasulod dari. Amo tali. Ha? Hanta. Sunod ako sa ang driver mga katil kay ano tayo budget ani. Oh, mga ilang galo. Hundred sir, cheap. Without 55. Bila? Bila? 100. 100? Sige, sige. Cheese. Spicy ta? Ah, spicy. Spicy mo? Dua ka po? 100? Dili. 100 ta na. Iwas. Oh, ngayon, orang 300. Dua. Tapos ni sa ano mga katil, ikaon na may mayog. Ayun. So, katora ko. Dala pabog na orang man Dala pabog na orang. Ito na ba, ulit na ba mga katil? Yummy kika no? Yo. Yummy kika na na. Okay, sa ano? Okay, sudah. Ay. Ito na. Sunod na mga katil. Abot.